tell me what you think, guys. Angay akong hair dili. How's it going, guys? So karon nakoy gusto mahitabo sa ko ang life, particularly sa akong buhok. Nagaplano ko nga magpakulot. Well, plano pa, which is dayonon ako karon nga day. Madto ko karon sa isa ka parlor sa Skyline, dito ko magpakulot. Well, I know dili siya bagay sa kuha, pero unsa may mali if i-try, di ba? So, yeah, gusto lang nako mag-try og something sa ako ang life na wala pa jud nako nabuhat ever since. So, gusto na challenge, gusto na i-challenge akong sarili kung makaya ba nako i-accept akong self ngayong ana kapangit sa ko maging kulot. Or yeah. Explain ako niya ang reason nga ako magpakulot. So, yeah. Arestado si Tonton na illegal na nag-aalok-ulok ng trabaho sa Canada. Sa Ordnance Resources, 15 hanggang 20 sentimo ang posibleng taas presyo sa kada litro ng 2 hours later. By the way, guys, pauli na ako, so maybe yun nga matingala mo sa ako ang itsura. Ayaw na lang. Samantha. Samantha. Home sweet home. Okay, so ready na mo, guys. 1, 2, 3. There you go. Oh my god, wait lang. Ang gatanong ko karon sa kuan. Actually, first of all, dili ni siya yung ano jud kakulot sa ano. Kulot lang siya yung ani kay tungod gi lukot-lukot jud maayo, and then tungod basa pa daw, pero ang gingon wavy siya, pero ani lang daw. Ika na lang. Kay mo ram pud akong gusto. So yeah, balik ta. Let's see later of unsa ni siya mauga. Sa mo nakaingon ko dili siya bagay sa kuha, pero sa mo makaingon ko bagay siya. You get that point. So balik ta. Storya za ta.
before anything else, before ko ninyo i-judge kung ano ko nagpakulot, kung ano ko gusto magpakulot, or before ko ninyo i-judge nga pangit akong buhok karon, first of all, I don't care. Wala ko'y labot kung unsay pangingon ninyo. Basta gusto ron ako buhaton kung unsay gusto na ako sa akong life. Yeah. Nakoy 3 reasons nga nun ako nigibuhat. First is that gusto na ako mag-try og something new, which is naingon ako ganina. Gusto na ako mag-try og something new sa ako ang life. Kailain kayo if ang buhok straight lang pirmi and like lain mong gud siya tanan pag kalkag unya straight. So gusto na ako makita if unsa siya nga kalkag if kulot. Pero ang ako yung gina-dream dili kulot ngayong ani. Pero kadtong wavy like ana lang good. Ingana lang jud akong dream nga like wavy hair dili like ingani ka kulot. And well, looking at my second reason is that gusto na ko i-try ang mga bagay nga dili angay sa ako. Daga nagkabalo nga gusto jud ko magsig try og mga butang na dili mo angay sa ako. For example, long hair. Nagaplano jud ko nga magpa long hair, pero kabalo ko dili angay sa ako, pero gusto jud na og long hair. Second is kulot, kaning kulot. Gusto ko magpakulot, pero kabalo ko nga dili mo angay sa ako. Pero wala man gyapon mawala, di ba, kung i-try nimo. Biskat pag dili siya bagay sa mo, wala man gyapon mawala. Like naara man gyapon, ako ra man gyapon eh. O may mabago sa akong batasan, wala may mabago sa ako ang konsenyo. So yeah, by the way guys, karon pa lang ko mag-upload. So yeah, room tour ni siya. So make sure to watch it guys. Make sure to watch this video. Publish ako siya karon 3, 2, 1, right. And it is published. So make sure nga tan-awon ninyo ning room tour. Yeah. Last reason nga no ko nagpakulot is natay ginatawag nga kanang gusto. The reason why nga no ko wavy hair. Nagpa-wavy hair. Tama ba? Kay dili man jud kulot ang akong purpose, wavy hair lang man. So the reason why nga no gusto ko magpa-wavy hair is because kanang sa idol bitaw, kanang gusto nimo i-follow kung unsa iyang identity, kung unsa iyang you get that point. First, kulot nga ako ang idol is Casey Neistat. If tanawon ninyo yung iyang hair, kulot siya, and I like it. Second idol nako is si HARRY kulot pud siya, and I love it. Yeah, that could be my reasons nga no ko nagpakulot. So if gusto niyo ko i-judge sa ko ang buhok karon, okay lang, judge me, wala ko'y labot. Feel free nga i-comment ninyo sa baba kung unsa inyong maingon sa ako ang hair, kung unsa maingon ninyo sa ako ang new identity, new appearance, new physical appearance. Yeah, I don't care. So yeah, I think mo to. So maybe mo balik ko nya later mga 3 hours, 4 hours. Tanaw na to kung unsa niya akong buhok pag mauga. So yeah, ingani na siya after ano lang pa ni after 30 minutes. Pero ingani na siya ang iyang kon and ganahan ko. Honestly, ganahan kay ko. Wait. At least karon ang ako ang buhok kay nana siya flow, unlike dati nga straight lang jud. So yeah. And yeah. I think this is it guys for this vlog. So I hope to see you next vlog. I hope you stay tuned. That was the key, and now it's such a bye. bad. I woke up in Chris Brown's body. So how this shit turned into freaky